Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Itago lang ko ninyo sa pangan nga Angeli. Hingkod ang pangidaron, minyo og may duha ka mga anak sa akong bana. Taga-Agusan del Norte ko. Og punto legal kining akong suliran. Mayon ang kapuyo manggod ning akong nabana sa wa pa me, og may duha sila ka anak. Apan nagkabuwag sila tungod kay nangita kini og laing lalaki. Aron niyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Sam! Same! Oh, pero man day, Angeli. Muadto na ko sa trabaho. Ang mga bata ha, ipasagdi. Oo, uy. Ako na'y bahala sa itong duha ka anak. Ang angog ako ng pasagdan nga ato man ang mga anak. Na, masig malipat ka ba? Manlaag ba yan na? Ay, dili, uy. Niyara mas ako sa bahay. Mag-ayo-ayo mo ko ang mga pangayo sa ako mga kaila nga guba nila mga appliances. Dagan ba nga nagpaayo ni mo? Na, ay, wala lagi. Pila naman na. O diya ba nga palitanan pa og pisa? Ay, sige nilang good. Makakaor naman sa ta sa mga bata sa kung kita ba? Ayaw lang sa naguna-una. Ang ako lang nga may makabantay gyud tarong sa atong mga anak. Nga ikaw mismo ang ilang amahan ang mobantay. Pero luoy na kay kunay mo nga ikaw noy nangita nato. Daoy, unsaon, ako may kiswerte nga may trabaho. Pero daoy, okay ra magud na Sam. Basta kay safety ang mga bata, kay ikaw may nagbantay. Pero Sige na, uy. Sige na. Sa mo to ko kalitan ng drama ni mo diha. Bye na. Goodbye kiss na biya. ang bigas trabaho ni mo ha. Ayaw pangitaglain dito sa trabaho ni mo ha. Dili sa manako. Ikaw no, makalagot kay kaanay mo sinultihan. Ato na ko, oy. Mau. Maginiginahan ako ni mo. Sweet kay ka nga musultin ako kamaw. Isip ko bi. Kwarto sa... Apo dyan, oy. Ato na ko. Samot ko kalit ni mga mawak. Pero okay ra ka. Ha? Unsa man pangutan na ha, oy Marian? Okay ra ba ko? Sa iyong sitwasyon ba? Nga ikaw nagtrabaho, yang imong bana ang nasbay, way trabaho. Oh, uy, ayaw inaan na ha, nga naalang sa bayang akong bana ha, o way trabaho. Kay sayod gud kaday, unsa kadaghan sa trabaho unon sa bay. Plus, may mga bata pag yung bantayan. Sus, kabuutan yun yung pag-asawa, uy, Angeli. Kay butan man sad gud si Sami nako. Wa man ko nakita problema niya sa among relasyon, bisag ingon ani ang imong among setup sa among pagpuyo. Kay kun mauli na ko sa bayday, na, senyorita masad ka kong Sam. Halos dili na sad noon ko palihokon sa bay. Unya, wa na sad ko'y labunon. Kay siya may nanglaba. Ay, sana all. Sa amo day, nagiundok yung labhanan. Na, wa na sa amo day Marian. Uy, kay anamon man og laban ni Sami. Ay, may rason yun ay ma-inlove kasi mong bana day, bisag way trabaho. O, day, mamang gani. Kay tingali og, nagsuhol pa ko mubantay sa akong anak. Ay, kuwang patingaling sweldo na ko, day. Pero kay naman si Sami, gaan ra nako ang tanan. O dili pa gyud ko mabalaka sa akong mga anak. Kay ang ilang amahan gyud ang nagbantay. Ay, excuse me. Oh, ang unang kaito ni Sami. Siya? Remember di ka niya? Hello? Hello, Ana. Oh, maayo kay kasi hindi dahil mga akong number, Angeli. Di ko na makontak si Sammy. Ha? Kuhan, murag may bago man siya number. Ha? Mao ba? Naglit ka ina ko? Ha? Wa man tingali. Murag may problema tong number niya. Anyway, kay ikaw may akong contact. Ikaw na lang susihan ko. Nga nga akong ka mga anak. Gusto mangayo niya ang sustento. Ha? Sustento?
Nakalitan ko, dihang gitawagan ko sa unang kaipon sa akong bana, nga mangayo siya og sustento alang sa ilang duha ka mga anak ni Sammy. Nga siya mismo, nahibaw nga way trabaho si Sammy. Unya, Nganong imo masa kong itubag? kananawag man. Mabita nagilis kong number tungod niya. Ikaw hinuon. Sib-sib kapag number niya. Dugay na baya nako nang na-save ha. Dihang kausa nga nagkika-communicate pa sila nato. Dugay na kay tuoy. Murag mga 3 o 4 ka tuig na ba to? Kaya masad kong mag-ilis og number. Mao gani. Anong gitinal pa man nimo yang numero? Nalimot na lagi ko kung niya pabadayan ni sa akong phone book. Pero mo man lang gud gihapon. Tubagon ko gihapon niya bisad wa ko makaila kay nanawag baya. I-block na yan number. Huwag ka pag-ilis yung number. Ha? Kung ang iyang gingon para sa inyong duha ka mga anak. Ang sabihatag na ko niya. Nga ba ko'y trabaho? Nagpabuhi ang gani ko nimo? Sammy? Hala, lisura man ana Angeli, uy. Nga anha na nimo magsikikaso lang unang kapuyo si mong Ay, bana. mao lagi day oy. Magsigig yung text. Kuya, asa may reply? Wa pa ko'y gi-reply. Kaya wa ko kay ba unsay akong i-reply. Kanang insulting sa amin nimo, nga wa siya ikahatag kay wa siya trabaho, ug nagpabuhi lang gani nimo mao to i-reply. Mayo basad gun. Dili ka masuko si Ana. Hala no, anong masuko man siya? Nga mao man ay tinuod. Kung sa may ikahatag ni sa amin niya, nga wa man ay kita, ang angog ikaw ang muhatag. Ha? Uy, kung naghuna-huna ka man ni anak day, martir ka na gyud. Masanta ka na gyud anak day, og iprosesyon ka na gyud sa pista. Day, amo. Oh, nga naman ka. Lisamo ka sa ana? Ay, wa man noon karong adlaw. Pero Sam, naguna-una ko kung unsay naa say ang una-una karon. Nga wa man gid ko mo reply niya. Pasag di siya, uy. Tagad na mo ni mo itong babihana. Patagad na to. Sa gagmay pa nga mong mga anak, wa siya magsamok na ako. Pero na hinuon na 17 o 16 anyos na nga mong mga anak. Usa siya pa magsamok-samok na ako. Huh. Nagbuwag na tingali siya sa iyang laki. Mao nga, nagsamok na ako. Unsa? Magbayano. Oh, kisa naman sana. Siya na sana. Ay, tubaga. Kuan, ano, Berman? Basig ako ning kaila. Tubagon ko na lang. Hello? Hello? Anak ni Papa Sammy. Pwede ko mag-isulti? Sam, imong anak ko no. Unsa? Ako ang kisamo karon sa unang kapuyo sa akong bana ug sa iyang mga anak. Naglibog na gyud ko sa angay na akong buhaton. Kay di man sad gud ko dako og sweldo. Igo ra gyud ni para na konsumo ug pamayad sa utang ug sa bills. Kay wa lagi trabaho ang akong bana. Ang akong mga pangutana mo kini mosunod unang pangutana. Obligasyon ba sa akong bana nga hatagan niyag suporta ang iyang duha ka anak sa una niyang kapuyo nga wa man siya tarong nga trabaho? Ako naman nagtrabaho ug ang bantay sa among mga anak ang ako mang bana. Ikaduhang pangutana. Ang unang kapuyo sa akong bana ang unang nakasa nila. Nangita kini og laing laki o gida ang ilang mga anak. May katungod bagod siya mugukod karong panahona og sustento sa ilang mga anak. Ikatulong pangutana. 17 years old o 16 years old na ang ilang mga anak. Angay pa ba ng sustentuhan mga idara nga mga dagko naman? Ikumpara sa among mga anak nga mga gagmay pa? Ikaw pa to katapusang pangutana. Kung pugson gyud nila pagpangayo og sustento ang akong bana nga way trabaho, ako ba ang makahatag nila?
kay ako man dunay trabaho. Unsaon ako pagbahin sa akong sweldo nga may duha man sad mi ka mga anak. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Angeli. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan ug ako ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon. Kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema may punto legal o mga problema nato sa tuang mga lain-lain nga mga giagian karong mga panahonan. Abatay problema sa ato ang kauban, kapikas. So ni nahimo na lang bang housemate ang ato ang gipaminyong ano kay murag di naman ta magtarong tagad ani or naabay na ghosting nato karong mga panahon na o sura ba na di man unta kalag-kalag na ghosting naman ay mukabalaka. Ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kiniyang akong suliran official writers page. Pwede sad inyong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain o klase-klaseng pamaagi kung unsaon ninyo pagpadala ang inyong mga suwat ug mga suliran diri namo ang importante kompleto ang mga detalye, mga pangalan, no, address para makibaw mig taga-asa mo kung magpa-shoutout mo, of course isuwat lang na dinha no kay di gid mi magproblema, di gid mi magduha-duha nga mohatag og tambag og tubag anang inyong mga problema. Letter sender na to karong adlaw guys. Atong taguon sa pangalan nga si Angeli. Si Angeli mga 24 years old ni siya. Ay, wait. Ganahan ko sa ato ang quote for the day. To understand another person, you must swim in the same water that drowned them. Bawal judgmental, guys. Kung gusto mo komentaryo, sabtasa ninyo. Kung unsay giagian anang tawhana, suwayisa ninyo para makibaw mo ug makasabot mo siyang giagian, ihang gibati ug nganong ingon ana ang iyahang reaction, ingon ana iyahang batasan, ingon ana siya karon no para mas makasabot mo. Kay ug wa mo nakaagi siyang giagian, wa mo nakasuway ana, wa mo naka-experience ana, bawal ang judgmental, ha? Dili pwede magmarites, mga suking tigpaminaw. Now, si Angeli, ning suwat ni nato, tungod kay taga-Agusan del Norte ni siya, no? Kabahin sa iyahang nabana nga dunay ka live-in sa una katong wala pa siya. Buwag naman sila pero naay anak unya. I think ang issue ani no sustento sa bata no adtong katong sa ihang kapuyo sa una. So unang pangutana ni Angeli, obligasyon ba sa akong bana nga hatagan niyag suporta ang iyahang duha ka anak sa una niyang kapuyo nga wa man siya tarong na trabaho? Ako ra may nagtrabaho og bantay sa among mga anak. Ang akong bana ay house band ning imong bana Angeli. Well, sorry to tell you this, but obligado gyud ang imuhang bana kay iya man ang anak. No makaanak gani ta, the moment mga anak ta mo attach na gyud na ang responsibility sa usa ka amahan ngadto sa iyang mga bata. Therefore, kinahanglan nga muhatag sa gyud siya og klaro nga sustento. Dili pwede no nga kakalisod sa panahon, kaya pa ninyo nga usaray magtrabaho. Murag mas kinahanglan gyud no nga dapat duha mo kabuok nga mo trabaho para ana. Tingali imo di nimo patrabahoon kay di ka gusto nga makahatag sa sustento. Dili man na ingon ana kay wa may sa ang mga bata. Ang sustento man gud nga gihatag ana dili man na ngadto sa babae. Ngadto man sa mga anak kay dili man entitled ang babae kay di man sila minyo. Ang iyang obligasyon ngadto sa duha ka bata. Luoy pud kaayo no. Pero of course kung wa gid puy trabaho, dili siya obligado tungod kay ang kwarta nga ihatag no nga sustento gikan sa iyahang gitrabahoan dili gikan nimo. Ikaduhang pangutana, ang unang kapuyo sa akong bana ang unang nakasala nila. Nangitag laing laki, gidala ang ilahang mga anak. May katungod bagod siyang mugukod karong panahona og sustento sa ilahang mga anak. Ang sayop sa mama, ang sayop sa partner, dili nimo pwede ipasa as sayop sa mga bata nga mapagan in town ang mga bata nga inosente no ang mga sala sa ginikanan dili in town na sala sa mga bata. Ayaw himo ang rason nga dili kamo hatag og sustento tungod kay nakasala ang mama, wa may sa ang bata. And like I said kaganina, ang support nga atong ginahatag dili na
para sa mama, para na sa mga bata. Way obligasyon ang imuhang bana karon nga muhatag og sustento sa mama katong iyahang previous nga partner. Dili na para iyaha. Ang sustento para na sa bata. Para ra gyud sa bata. So kung pilay kinahanglanon sa bata, maura pud ang atong ihatag. Okay? Ikatulong pangutana, 17 ug 16 years old na ang ilang mga anak. Angay pa ba ng sustintuhan? Mga idara nga dagko naman, ikumpara sa among anak nga gagmay pa. Okay, ang sustento guys, so long as nagkinahanglan pa, dili pa kaya, nagskwela pa, kaning 17 ug 16 nagskwela pa man kinahanglan gid gihapon ta mohatag og sustento. Mando na sa balaod nga until such time nga emancipated na or kaya na sa bata, no, kinahanglan kitang mga ginikanan, kamura di ay di man di ko ginikanan. Kamong mga ginikanan kinahanglan muhatag gid mog sustento ha. Ikaupat o katapusang pangutana kung pugson gyud sila pagpangayo og sustento ang akong bana nga way trabaho. Ako ba ang makahatag nila kay ako may nagtrabaho? Unsaon ako pagbahin ng akong sweldo? Nga duha man pud ang among anak. Okay, dili. Ang kanang sustento ngadto sa mga anak niya ngadto sa iyahang ka-live-in magikan ra na sa iyahang kwarta. Dili imo kay dili man ka obligadong muhatag didto, no? Unless sobra-sobra gyud ya karon kay kuangon gyud na kay duha imong anak napakaon pa kasi imong bana, wa mo trabaho imong bana. So, of course magikan na gyud na sa funds ug iyahang pagpanabaho. Ako mo suggest gud pud ko no nga kung pwede patrabaho apod intaw ng imong bana kay daghan man siyang obligasyon kontra nimo. Ikaw ang imong obligasyon ng imong pamilya, imong bana ug kanang duha ka anak. Imong bana iyang obligasyon, ikaw inyong duha ka anak ug ang katong duha niya ka anak sa gawas. Dili pwede nga dili ta mo trabaho kay saon man naamantay mga kinahanglan buhion na atay mga obligasyon patrabahuan ng imuhang bana. Let him be a father sa iyahang mga anak. So naot untang di pud nimo did-an sabta ang iyang sitwasyon. Di man na magbalik kay ikaw may giminyuan, no? Ayaw lang pud sa palimuda sa iyahang obligasyon ngadto sa iyahang pamilya. Okay? Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karon adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa ato ang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw.